ihahandog ng Good morning, Philippines! Good morning, Junjun's TV. World Philippines, and of course, Alicia Bohol. Hi, hi, hi. Kumusta ang atong mga kalagayan dyan? Ang sa akin, okay pa naman. Oy! So, murag, nagmadag-umon ang kalangitan. Samtang gabi na alarma may gabi sa mga kauwanan. Diin ang among question and answer portion na tugaw gyud in town. Mao nga nagkabuag jami gabi ug karon nibuntag na another day of our lives with me guys is Dwight, si Terry Bors, yes, si mag-walking, si Puraming at Asod pa, si Alex Vertudaso Burato tapasod, og si Mayora Rosalie Mayora nga tapasod. Og karon madto mi ngadto sa moto adto sa among tent, among tent og unsa ra kay porma dadto diin among gibidyaan gabi. Kusog ag uwan, grabe na nga bungkag mi. Nahadamag pa jud ko gabi guys, na naubos na. Naluka pa ako, grabe gid ning tumbalobo gid ni hong kuan. Tumbalobo jud ni hong tiil. Tong tiil tumbalobo. So tana guys, matutangat to sa among kuan. Kaya among ipakita mo dito sa among pakita sa among tent ug unsay nay nahitabo sa among tent. Okay. Oh guys, bye-bye. Hoy guys, dai ko an guys kanang limonsitong gagmay. Sana tamis ba din eh? Ha? Uli ka silang anak? Wah, bugnay. Kani ispamikan ah. Kani ispamikan ito. Ayan ang green. Kuanay siya kanang grapes. Wild grapes. Wild grapes. So today is a cloudy day. Cloudy. Madag-umon ang kalangitan. Hoy, dali! Dadangari, dali! Goy! Tara! Dali! Oh, give! Satu, give! Hoy, di ara, dali! Hoy, dali! Dali! Asa man ka? Gibutang. Dali! Up! Ala! Wala katuod. Didma tara! Hoy! Ikaw! Success? Success? A few moments later. Padong na may sa bukid walang papel. Uy! Parang bukid. Parang COVID. Hangat na. Mamatay na yung working restaurant. Yeah. Sana all ang dalawa. Hangat na. Ito sila na una. Hinihinera ta kay di ta mo duwal. Ang kat na sila. Oh, magtiniil ra ko. Ang bitbito na ang TL. Dual! Primera!
Adyo sa, kay magtinail sa ako. Dual na ta guys. Kaning truck kay maghinahinay ra magtungas, primera. Wow. Nice ang view. Worth it. Wow. Nice ang hair. Worth it. Worth it. Ah. Bulaga. Uy, lawom na si Ja. Ara nang lawom ma? Di ko. Hmm. Wala na may wakwak. Uy, wakwak. Wow, oh. Wow! Nay beach. Ganay manguan. Ang limas. Habi limas mo dang. Hagbay na nagipang. May tubig dyan. Yeah, more na ikamutuhan mo sa tanga na isa pa. Sana all. Hoy! Nag-kiss man mo. Adyo kay nay bata. Hoy! Kakita ko, bata para ba ko? Ah. Meanwhile, So guys, diyan namin nahuman nagkajud may motugbong na may bye-bye. Bye guys! Bye na di ay. Bye. Mato na pod may kay manghipos. Mura naglain, mura nag something like the orderless. Na, uy, crash landing eh. Ito na pod, uy, nanay. Okay. Salamat po Rami. Basigag Kinataw ya. Kaya nga na po. aglisik ginoo ko. Uy, taon doon ni Muglisik ang pingi kay kaming para magimuhang wife. Para ikaw naman para makakasi. Kinataw. Kinataw. Adumi! Kinataw ng lisik. Uy, ginoo ko. Gatuma-duma naglisik. Uy, tala! Ha? Uy, katakidya ko. Pagkanimaan ko na ito. Unjak mapislat? Katakidya. Wala magkatingin siya dun siya. Nasag na yung magkatakidya na yung wet. Ang Lisik dun dun nga na ito. Naman yung wapa mo ko na Diyos dami. Magat-gat. Magat-gat. May magat. Gat-gat ang gudi mi. Nahala, sige. Sige na guys, kay di na ko di na ko mag-video kay jag maglukapa unsa ko na. Di nahuman na ra ba ko na lukapa gabi eh. Salamat guys, bye-bye.